Hi guys, bukan ko karon guys. Tan Bisaya. Kaning kamunggay. Tanda kay para healthy. Ako ba yun guys oh. Kantag, Bisaya. Na atong utan, nagbukal na. Tan Bisaya. Lawoy. Ni lawoy. Lunod ang alugbating gamay. Gamay lang kong giluto guys. Sunod ang ato ang magic sarap. Magic sarap. Ano pa na ilunod na itong kamunggay. Datang kayo ang kamunggay guys. Oh. Syaro ning tanah. Syaro kada kamunggay. Mas nindot masagit manguta dengan kamunggay. Utan, Bisaya. Ang tanong siya, asin. Tilawan. Walang gamay asin. Kapang. Okay na, di lang nato na itong kamunggay guys. So na po ning luto na to ang bulad guys oh. Bulad. Kasutan.
bagay ni pare sa utan. Ang buwad. Dami kayo ni nga bulad. Guys, sa inyong giluto ron sa panihapon ninyo, guys. Ano guys, kay ita, bulad, nagpito na sa turo magmanok. Mga bata. Ini guys, ako'y kaon, okay kay kanin. Hindi rin maluto nga bulad. Aning kwaon, haonon. Libre na ang panihapon. Oh. Yan na.